Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dito'y usa ka matutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo busa. Miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, og sa tibok mong kalag, og sa tibok mong sarabutan, og sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay nining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon ngadto kang Hesus. Husto ka na magtutudlo, tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing ug sa tibok niyang salabutan ug sa tibok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isigataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman nining duha ka sugo kaysa pagdala ug mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag ug ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya mingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.